ginapaminaw. It's Dani! Handumanan sa akong kagahapon, mga nagkalain-laing sugilanon sa kinabuhi sa tao, inyong mabati dinhi lamang niining istasyon. Itong sender karon usa ka lalaking taga Iligan City, nagpatago sa pangalan nga Michael. Kanimo Michael, kung nagpaminaw ka man karon, imo nang sugilanon akong hatagan og pagtagad live sa akong kagahapon. Dear Nung Lading, maayong gabii kanimo, ingon man sa tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon handumanan sa akong kagahapon. Taguan lang ko sa pangalan nga Michael, 28 anyos, nagpuyo sa usas mga dapit, sakop sa Iligan City. Kini ako sugilanon, kabahin kini sa mga panghitabo sa kinabuhi nga gusto sab na akong ipadungog sa kanginan sa pamasin nga makuhaan kinig pagtulunan sa tanan. Ug aron nga inyong hisabtan ang kinatibuk-an sa akong sugilanon, palihog ko na sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "You Are the One." Another night passes by, I'm dreaming of you. And though I know it might be just a dream, dreams come true. Michael, abot na ka din, Michael. Kay, ako'y kauban. Oh, imo naman na, imo sinina tanan, ha? Ah, ulo, tanan. Ako nang gida kay din mo kumo uli sabay. Eh, mas labing maayo. Og, usa man, sayo pa bang adlaw? Umanan lang siguro tika dito sa eskwelahan. Kaya ron nga, mapalista ka na ganito. Ah, sige nun lo. Mas labing maayo aron nga maready na ang tanan. Ah, sige. Biya ako na, ha? Kay, manustos ako ani aron nga. Presko. Kondisyon ta mo itong eskwelahan. Sige. Sige akong kapalaran din sa akong pag-eskwela. Unta, di rin ako makahuman. Ah, ako lang na niibutan akong mga gamit. Ako ni pahiluna ning ako mga sininadaan. Ay, unang adlaw sa akong klase. Wa pa'y kuhigala din nila. Ay, kala ay biya. Pero sige lang. Kay, ngadto to. Magkikitar ko amigo. Ah, basta, kaon sa ko dito sunahan. Today, nabaligya dito sa saging ay. Aron nga, mabusog ko. Gutom ra ba gamay? Kapila man di ka ingna. Ngawa ni ta. Uso may nung ha? Hindi ko sugot ka mabuwag ta. Kisa man naglalis sunahan. Mahimo ba? Dili ko mahuwian. Buwag ni ta. Maong, ay ko ganiti. Basta, dili ko musugot. Kasakitan ko. Usang lagi ha? Iya, magipugos og hawid ang babay. Husto na. Ako doon? Husto na. Kisa na! Kisa ko man ha? Naibay mo buhian ang babae? Eh, mo man ang gihuwira ng bukton. Babae na! Ay, sumay katungo di mo ha? Kisa ka man! Huwag ko makaila ining imong hinigugma o kinsa man ning babae. Pero dili ko gusto nga anaon mong babae. Ay, ikaw ha? Imo kong sumbag. Ikaw. Husto na. Oh, Suan, ha? Sukol ka? Ha? Husto na. Kita mo na ako sa... Bukiro kay kada. Bantay sige. Pangandam na magita ta. Miss, kumusta? Huwag ka rin sakitan? Oh, wala na lang ang tanin niya gi. Pagi sa away. Og, pero, nahitabo ng tanan. Salamat. Uso pa yan. Ah, yung bago. Salamat kaayo. Bago ka din eh. Oh, unang adlaw sa... Ako mag-ani din sa eskwelahan. Ah, oo, okay. Sige. Usbon ko, salamat. Di ka na. Tuon ang babae. Ah, tas ko. Papangig eh. Igo no ko das. Kukubantay itong unang kumo niya da. Pero importante nga, pag follow up niya, ako nang nasagang. Pero katong babae nga, iyo ang tagihugiran gini ha. Guwapa sab. Pero gusto, o hindi ko magkaon ako sagi ako sa kanon. Dito ko nag-eskwela sa usas mga universidad sa Iligan City. Usahay, mingawan. Pero nagkadugay, doon ako'y mga higala. Maong nalingaw-lingaw na ko. Bisan pa man, mingaw dito sa akong apuhan. Kay layo man sa syudad. Pero mas pag-abot na ko sa eskwelahan, doon naman ko yung mga pipila ka mga higala. Nalingaw-lingaw na ko. Ugangtod nga. Uy, kisa na yung gitutukan di sunahan, uy. Wala mo kay tubag-tubag ipangutana, tika. Asa di piting inyo? Oh, kadyo na bay. Kaila ka ng babae nga kanang sunahan ba? Eh, okay lang ko ano, uy. Huwag ko kaila. Kaya ano? Mo na babae nga totoo kong giingon nimo. O mo ba? Bay, kortahan kay na din eh. Ha? Una, service ang mga tuda na. Mao ba di ay? Eh, oo sa man. Nagkailan mo na kay ikaw man kayo nagpa aktor-aktor o gato at tong gipugo sa singin ni Gugma. Huwag ko makaila siyang pangan. Gusto ko makaila niya. Eh, sige ha, din ikaw na. Bi, tagay ko 1/4 di nga papel. Kay, ako ipalista ang imong number. Ah, iyang number di eh. Sige bay. Salamat ha. Sige, ikaw na. May tagmuhatag ko number. Di ka gani akong migo eh. Wag yung nag-reply oh. Ginihar kong text niya ba? Siguro, dili pa takag reply-reply ni Bayana. Pero magpailan mo ko. Basin di ay. Basig po reply rin gini manugay. Uy, mitingo kong cellphone. Ako tanahon, bi. Basig siya na. Tulor ba? Uy, nana. Abi ko siya. Ang smart hindi ni. Expire akong load. Dito eh. Happy na kong siya na. Ay, pero bahala na. Di ko mundag text niya. Ang to dili siya mo. Reply sa akong mga text. Ikaw? Hi. Hello? Ikaw ba tong sige text na ko? Oo, ma'am. Pasensya na, pero wa magkulingaw. Mao ba? Pasensya na, pero pwede bang dili lang una ka mag-text? Pero dili ba pwede? Doon na ba'y masuko? Ito bang akong nahimong kaawa itong miyaging mga buwan? Basta, dili masugod akong mga ginikanan. Nga din ako yung mga ka-textmate. O gusto ko nga mo-focus na sa akong pag-eskwela. Pero gusto ko nga nagigigala kung okay. Okay naman. Pero, dili ko gusto nga magsigag text. Nakasabot ka ba? Sige ha. Diha ka na. Pasensya na. Skito eh. Modi nga. Di siya mo-reply sa akong mga text. Pero, di ko mundang. Kabalo ko. Kabalo ko nga. Mo-reply rin ka na ako. Basta, puhon-puhon. Mo-reply ra ka sa akong mga text. Madalar ka sa akong mga pag-ampo. Gusto, ba't muli na ko? tuba na pilin din, lolo. Ako lang ni Imnan og tiwas. Isas tuba eh. Di pag siguro kay ni bahal ba? Di lang ako binlas lolo ani total. Umapohon, anang puti bagong tuba. Uy, ito na may text akong cellphone kisa kani. Ay, gusto, ako tanawon. Oh, hala. Si, katong ni babae nga. Akong giteksan nga di mo reply. Dili ko masayop. Kato ni. Naa siya sa eskwelahan karong mga orasa. Dili siguro ni Pakpra ako ang text pero nasindan ko niya kapil. Doon ako sige nga importante. Gusto. Sa karong orasa, bi. Wak mas lulo. Musibat ko. Gusto. Ako at doon. Bahala na. Panahon na ni. Girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture. Ay lag. Ay lag ulaw-ulaw. Sige ti pangani mo? Juliet. Ay nag-ulaw-ulaw, Juliet. Ako na isugo ah. Kano say, imo isugo na ako. Total, ako ra may nakaanhi, di ba? Oh, mihila ka? Doon ako may problema? Gusto ta ko nga akong higala pa anhion. Ikaw man. Doon ako may problema? Ganong nagluhan imong mata? Di lang ko ganahan nga moalis sa bahay. Sobrang mga kayo silang mama. Kanunay na lang ko ilang bantayan kanunay. Halos, di na ko makaliho kun oin sa angay na kong himuon. Oh, Pasensya na nga. Ikaw ako nasultian sa tanan. Ay kablaka ka ba hinana oy. May ari mo sab ko. Kung kay gusto ko nga mutabang kun usa ko ikatabang nimo. Ikaw nun ako nasultian. Basta katong akong giingon nimo. Pasensya na. Tinuod tong tanan. Dili ko ka basta-basta text na bisan kinsa. Dili ko ka basta-basta og hawit sa akong cellphone kinaasabay. Di ba? Dili ka malipayon. Juliet, Basta, nga na akong gibati karon. Matod pa nila na ako na ako ang tanan pero dili ko mutuo tungod kay dili ko happy sa akong pagpuyo. Kaluoy niya. Di na kayo din itong luha gikas siya mga mata. Juliet, alam mo mga ginikanan. Pero, may kabala ka. Puon magkauman ka. Ilar ka nga... Ila ka nang hatag kagawasan. Siguro sa pagkakaroon, tungod kay dili sila gusto nga masayop kasi mga desisyon. Sobra ra silang nagmahal nimo. Salamat. Pero basta dili na ko ma-feel nga happy ko. Ay, ko na una na. Asa man, gusto ko ba nga mga unta? Ha? Dito ta sunahan. Ito na yung mga nindot ng pagkaon nga to. Ganahan ka ba? Itong mga tuhog-tuhog ba? Okay. Nakikwarta. Ako'y libre. Sige noon. Tala, kagda. Ay, na pag na problema. Ang imong naon karon nga kanang malipay ka. Okay. Salamat. Oh, nalingaw ka ba? Yes. Nalingaw ko sa atong gilaagan. O ako magtuo nga magkakuyog ta karon. Ingnon bitaw tika nga dili ka maguno na og problema. Ang imong hinunaon kanang makalipay nimo. Tungod kay matag usa na to. Doon na problema, di ba? Salamat, Michael. Wa ako magtuo nga ngan anak ka ka istoryador. Kinaiya gyud ako na. Unsa man mo uli ka na? Ihatod ti ka. Ah, ayaw na. Ihatod na ti ka. Unsa man pamara kog jeep ha. Ah, Sige na, ay kabala ka. Gabi na ra ba? Ah, kadyot na. Kay mamara kog jeep din eh. Dili pwede nga ikaw rin mo sakay nga ikaw ra. Kabuotan niya. Iya panggidang akong bag. Oh, Juliet, tara na. Doon na ni jeep. Sige na, sakay na. Ah, ah, okay. Gikan adto nung lading. Nagkasuod mi duha. Bisan pa man og kortahan siya bilang nga pamilya. Gani dili siya basta-basta mga magkagawas sa ilaha. Ato ra nga panahon miikya sila siya sa ilaha tungod kay doon ay mga kahiubos lagi daw. Wato nagkakuyog mi. Pero mausab to ang sinugdan sa mong panagsuod ha. Pagod niya. Lacto Puffy Health Alert. Ayaw patapli og sipon ug ubo ang imong pamilya. Dali kaayong makuha ang sipon ug ubo, muulan man o muinit. Mao nga protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak niining mga sakita. Lig-una ang ilang immune system pinaagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Alang sa dugang impormasyon sa Lactopafi, tawag sa 0926-832-1819 o sa 0912-521-4645. Pangitaa lamang si Jameson Jeb Mondido. Babe, unsa kinang imong gida? Babe, mauna kini ang atong gamiton. Unsa kana, babe? Haplas kini babe, nakasaligan nga muwagtang sa atong mga balatian. Sama sa arthritis, rayuma, almoranas, tikig sa liog, panuhot, pamuypuy sa kalawasan, pinaakan sa mga malalang mananap, buros nga panahutunon, pangagod, samad, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, skin allergy, sore eyes, ubo, ug uban pang balatian. Eliza, Miracle Oil? Kadali argon mo makabasa, Eliza Miracle Oil. Babe, tala na. Babe, imo magukong gitutukan. Asa man ka? Adto ta sa kama. Babe, Kay aron, hiluton tika. Gamit ang Eliza Miracle Oil. Eliza, Miracle Oil? Wow! Kanindot sa akong paminaw. Sa Eliza, Miracle Oil, babe. Huwag tanggid ang tanan nga mga pamaol og uban pang gibati sa akong kalawasan. Sugod karon babe, mauna kini ang atong sikreto. Eliza Miracle Oil. Magandang araw sa inyong lahat. Lahat ng magulang ay hangad ang pinakamabuti para sa kanilang mga anak. Ang makita silang masaya at masigla araw-araw ay lubos na katiwasayan sa kalooban ng isang magulang. Pero gaano nga ba tayo makatitiyak na mapanatiling malulusog ang ating mga anak? Sapat na ba na sila'y mapainom ng gatas at mapakain ng prutas, gulay at karne araw-araw? Makatulog ng sapat sa gabi? Dito pumapasok ang kahalagahan ng multivitamin supplement. Ito ang nagbibigay sa atin ng kasiguraduhang walang mamimintis na nutrisyon para sa ating mga anak. Growmate Multivitamin Syrup for Kids. These multivitamins contain calcium and vitamin D for our kids' strong bones and teeth. Mayroon din siyang ibang sangkap na tumutulong para mas maging malusog at hindi sakitin ang ating mga anak. Growmate, the best multivitamins in the market today. It has 15 essential nutrients. Growmate helps in many ways. So, to ensure your child's health, choose Growmate. Eh, Angel? Eh, ikaw? Yes, ako kini. Wa ka na makaila? Kaputi o kahamis na sa imong kutis. O nawala na ang mga bugas-bugas taluntong sa imong naong. Kagwapa na nimo. O sa ba imong sekreto? Ang akong sekreto? Glacial with Collagen Whitening Soap. Ang numero unong sabon nga nakapahamis ug nakapaputi sa akong kutis. Mao usab kini ang nakawawala sa akong mga bugas-bugas ug talumtom sa nawong. O di ba? Mura na ko og artista. Angel, Imong gihawiran ang akong kamot. Mahimo pa natong ibalik ang kaniadto. Glacial, higher content of vitamin C that helps to dry out acne in maintaining a healthy looking glow. It's also moisturized and increases skin hydration. Glacial with collagen whitening soap. Mupaputi, mupahamis, mupakinis sa kutis. Tungod sa collagen nga naa niini, wagtangon ang mga bugas-bugas, talumtom, alap-ap, ug uban pa. Glacial with collagen whitening soap. Ang Lactopuffy Health Drink, Elijah Miracle Oil, Glacial with Collagen Whitening Soap o Growmate Multivitamin Syrup, mapalit sa Pagadian City, Butika Ata, Main and Branch. Sa Tiguma, Pagadian, Kachero Convenience Store, Dumalinao, Kim's Pharmacy ug Lanzaderas Pharmacy. Sa Gipos, Magallanes Pharmacy. Sa lungsod sa Labangan, Grand Bay Pharmacy. Tucoran, Vilayos Pharmacy, SND, Usaylan Pharmacy. Sa Aurora, Jubel Pharmacy, Bulaklak Pharmacy ug Dayalmi Pharmacy. Sa Kapatagan, Densi Pharmacy, Maranding, Bulaklak Pharmacy. Sa Baroy, Baroy People's Pharmacy. Tubod, Dayalmi Pharmacy. Sa Kulambugan, Dayalmi Pharmacy. Tangub City, Farmacia Isabel ug Tangub Pharmacy. Sa Ozami City, J and K Pharmacy. Bonifacio, Shelma Gigi Pharmacy. Tambulig, Farmacia Endera. Mulave, Rodrigo Pharmacy. Mahayag, Gel Pharmacy. Josefina, Argel Enterprises. Sa Dumingag, Olongs Pharmacy. Lawas mo labang bahandi, labaw sa tanan, busa ato kini ampingan. Inom sa Lactopuffy, panghaplos sa Elijah Miracle Oil, ug panabong sa Glacial with Collagen Whitening, ug mas lamang si Baby, Growmate Multivitamins. Palit na! Down, y'all. Magulat, gumalaw, sumayaw. Say that you're looking in your eyes. I see you lie. You try. Ano, babay? Uy, sultian na tikas tinuod ah. Ayaw kumpiyansa ng imong gikuyukuyugan din sa eskwelahan. Karon po ko kibaw nga, kuyaw din ang pamilya. Di na, di mo na pareha na itong Kristiyano. Oh, ha? Muna. Bantay ka. Katang service makaturi ni. Mga sakop nila. Kutahan ko na din negosyante na. Oo, pero, bay, maayo siya nako. Gani, kanon na nimi nga magkuyog-kuyog din sa eskwelahan. Mao gani, ay kumpiyansa lagi. Kay, basig na makareport, gibawalan ra ba na? Oh, ha? Basta bay, ako'y nabalaka. Balaka ko sa kinabuhi. Kay, di ko na ito ibaw ang panahon. Basin niya kung may bawaan kas pamilya na. Basig, ilang sabot nga gibinuangan ang ilang anak. Oh, salamat, bay. Salamat sa concern. Basta ikaw balaka. Pagpantay ko matagkaroon ko niya. Pasensya na nga, wala ti kasulti eh. Pero, dili ko pure nga, dili na ko pure nga Muslim. Mao ba? Pero nagdako ko sa akong mama dito sa Butuan. Bago lang mi dinhi. Og si Papa ang stricto kaayo. Oo. Nganong mura kag nakuyawan. Di ka na maduol nako tungod kay mahadlok ka. Oo. Ngano kung mahadlok? Nalipay may ko nga magisulti ka na. Nalipay may ko nga iyo mo na kong giila nga suod nga higala. Kaingon ko nga mahadlok ka na. Abi nimo, malipayon ko nga mag-uban tando ha. Eh, Juliet. Imo kong gitutukan. Juliet, kung imong gibati ka na, mas labaw na. Akong bation nga, magkuyog ta duha. O insibot may pasabot. Dugay ra nga nakagusto ko nimo. Michael. Mao ka na. Pero, kaingon ko nga, di ko gusto nga masipit sa akong desisyon. Labi na nga, nagkahibaw ko. Nga daw, imposible ang tanan. Kay nga no, dili ka ba motuo nga bisan unsa kalayo sa langit ug yuta, pero mag-abot kini. Nga magkauyab ni duha. Tungod lagi kay dili gyud ta dapat. Pero kanang giingon nga once nga may in love ka, dili na pwede nga imong uni-uniahon. Dili na pwede nga mangita kag rason aron lang mawa ang imong gugma ngadto niya. Tungod kay dili og dili kini mawa sa imong unahon nagkasing-kasing. Tinuod ka, Juliet. Kita na. Yes. Kay nga no, nagduha-duha ka ba? Malipayon ko. Malipayon ko nga kita na. Juliet, salamat. Magkalaom ka. Dilit ka binuangan. Ako nang isaad nimo. Ako sa bisaad nimo nga dilit ka binuangan. Malipayon ko nimo. Ikaw ang akong gipanganday nga makauban. Salamat ug payo ka bala ka. Dili may mong pakyas ang tanan mo mga desisyon. Akong ampingan ang atong relasyon duha. Salamat. Salamat, Michael. Baby, you're my destiny. Nung lading, abot ang pila ka mga buwan, nagpadayon ang among relasyon. Pero, kanunay may nagbantay sa palibot. Dala ko'y mga higala, dili kong gipasidanan nga, dili kumpiyansa. Ako sab, bati ko kahadlok. Pero, kung nahigugma ka nung lading, ang kahadlok, mawala. Murag mahimo kang isog tungod sa imong gugma. Sa pagpangligid sa mga buwan, mao kini ang sunod nga nahitabo. Sa Miss Juliet, kung gibiyaan din eh. Sige problema. Nasuko kasi na ako. Gahapon rin eh. Di na ko niya tag doon. Basta, magita ko paging mag-istorya na yung doha. Salamat gani ka. Nga, naglikay-likay ng bahay nimo. Kabalo ka ba? Ito nakalabay nga mga adlaw. Di sige pangutana kung babae ni Juliet. Hilong na sa mi. Nga lang musulti mi. Oh, bay, paminaw. Ayaw palabi, bay. Basta, murag panidaan ka na. Oh, lagi, basta, ako tambag nimo, magmatngon na gyud ka kanunay, ha? Juliet! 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 Unsa ba problema nimo ha? May bang magkabaw ko? Naglibog ko. Ganong dili ko mistoryahon. Dili ka mo tagad na ko. Mag-text lang niya ko nimo. Sige na, diha ka na. Basta, mag-text nimo niya. Milakaw na. Mo-text ko na siya na ako niya. Ako may problema. Juliet, nata din eh. Yes. Uwa tayo laing lugar nga. Magkaistoryahan ay tagmaayo. Sige na. Dali, sod. Sorry nga. Pila ka mga adlaw nga. Wala ta ka gitagad. Nasayod ka ba? Nasakitan ko nga. Tanawon ka. Magugod-gugod na ako. Michael, love di ka. Nasayod ka niya na. Pero, nasayod silang mama. Nasayod si papa. Basta, masakitan ko tungod kay gibati na ko gugma nimo. Nadutlon ko nimo. Mao nga, gusto ko nga akong itugyan ni mga akong lawas. Juliet. Juliet, imong gi hubong imong mga sapot ha? Michael, gisaad ko sa akong kagulingan nga ang lalaki lamang nga akong mahalon. Mo'y akong hatagan ni ini. Juliet, kaputi nimo. Himo ang tanan. Sige na. Mao kini bugtong paagi nga. Dili ta malimtan ang usa-usa. Juliet, Michael. Nagbawa ko. Oh, gimahayan ba mong tanan? Oo ah. Pero, tama na ta karon. Oh, Juliet, usabot mo yung pasabot. Ang kalimti ko. Juliet, may mo ba di ka magsultik sa mana? Oo, si kalimti ko. Juliet, karon noon nga, doon na ninitabo na itong duha. Magkalimtan na ita. Juliet, dili ka malimtan. Basta, sakit nga dawatan pero kinahanglan nga atong himuon ang tanan. Dili ko gustong maangin ka. I love ti ka. O gusto ko nga wala daw tang may tabo nimo. Sige na. Pag-ilis na. Og, gusto ko nga hangtod sa hangtod dili na ko mo ilhon nga kailat ah. Juliet, Tungod kay siguro mga usa ka buwan lang. Mawa na ko din eh. Juliet, Juliet, may bang dili mo himuon na? Dili na ko kaya. Juliet, love ti ka. O kan, pasas mga paagi nga, masulbad ang tanan, hatubangon ko imong pamilya. Hatubangon ko imong mga ginikanan. Dili pwede. Dili pwede mga tubangon sila. Basta, sige na. Pag-ilis na. Mauna na ko nimo. Juliet, Juliet, I love you so much. Dili na ko kaya imong giingon. Dili na ko kaya imong giingon. Dili na ko kaya. Juliet, please. Ayaw kining himoa. Dili na gid mo tagad sa hingpit. Ako sab sobra kong nasakitan tungod kay nadutlan sab ko niya. Pertigo na ko ibuga niya. Unya nahimo na ko siyang hinigugma. O ako masayod kung unsay angay na ko himuon ito panahon na. O hangtod nga. Uy, usa lagi problema ni mo. Gigipabuto sa mga iyo mga sinida. Muli ka na sa inyo, ha? Lo, pasensya na, pero dito lang ko matiwas og eskwela sa mua. Salamat sa pagpadayon, Dennis. Dennis, bye. Eh, wa ko makasabot ni mo. Muuli ka dito sa inyo sa ipil. Dito ka mo eskwela. Lo, dili na kinahanglan pa nga masaid ka kung sa hinungdan. Basta, kung unsa man ing problemang naa nako, ako ra ni. Uy, Di kong balik din eh. Puslan man. Ni ani raman din eh. Maigugma ta. Sakitan raman ita. Gusto. Nga. Magkakabot ako sa mga sa sayo. Tunay. Tao sunahan nga. Nagkaloob, nagjakit nga. Nagsiglan to din eh. Ganihari ko makabantay na tawana. Sa kay problema na. Dili kay mailaw. Usa na to, Ana. Kay putas mo kayo na. Basta, musa kayo din kubas. Dito ko sunahan mo, agi. Wala po kayo laing daddy nila. Pero, kinanglan nga. Magmatngon ko. Basta ko sa'yo tuyo, ana. Ba't ko sunahan? Nagpadungga po siya din eh. Sa bakit tuyo, anak? Budagan ko. Misunod gyapon siya nako. Dulas siya. Kaysa ka? Kaysa ka? Huwag mo tingog. Kaysa ka? Usay mo tuyo nako, ha? Igor, mitanaw. Michael. Ikaw? Michael, ako ni si Juliet. Kasi magiging mo din eh. Ganun, mo rin magsuot ha. Michael, please, gusto ko magkuyog sa inyo. Ha? Sige na, ayun nagdagang pangutana. Hindi ba? Love ko ni mo. Dili na ko kayo nawa ka. Manahon na ah. Nga. Dahil na ko ni mo mukuyog, bahalag asa ta. Bahalag asa ta mo tago, importante nga. Magkauban tando ha. Pero magkagwanta ka kasumuha. Ang tanan akong antuson. Tungod og alang nimo. Juliet, salamat. Abi nimo, kaingon ko ka. Hangtod sa hangtod na ko mag masakitan pero mibalik ka. Malipayon ko. Ayaw ka bala kay muon ko ang tanan nga magbalipayon ka sa kiliran. Nung lading, mikuyog gid si Juliet dito sa amo sa ipil. Perting hadlukan ako. Kaingon ko, muna to'y katapusan sa akong kinabuhi. Pero siya di ay. Grabe sab dahil yung gugma nako. Nung lading, miabot gyud og pila ka tuig. Nagtago mi dito sa ipil. Og tungod kay dako kay kahangawa ang iyang pamilya, gipapangita siya. Og hangtod nga nakit-an siya dito sa ipil report. Og tungod kay importante ko niya, mihangyo siya siya maginikanan nga ipadayo namo kuno siya mong nasugdan. Og tungod lagi kay pinangga siya, uy nahimo iya maginikanan, gidawat ko nila. Og mahinungdan nga naana ko sa iligan ng lading. Nahimo nga nagpadayon ang amo nga pagpuyo. Gani nakasalamin doha. Nahinaot ko makuhaan kini pagtulunan sa tanan. Makundo na mo'y gimahal, ipaglaban ninyo. Palagong sa mahitabo. Tungod kay tabangan ramos Ginoo, nga ipahiluna ang inyong panakigugmaay. Di nilang kukutob, salamat sa inyong paghatag o pagtagad. Kini ang inyong magtatampo. Michael sa Iligan City. Come one day, come one day.